Usa ka 10 anyos nga batang lalaki ang patay human gitigbas sa kaugalingong amahan sa Barangay Marilog Proper, Davao City. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, human matud pa nga nag-away ang amahan o ginahan sa biktima, sanglit ang inahan anaa sa abroad busa nag-away sila sa tawag. Dinhi na matud pa gitigbas sa amahan ang iyang kaugalingon nga anak. Samad tinigbasan sa liog ang mitapos sa kinabuhi sa 10 anyos nga batang lalaki sa Purok 12, Sitio Kimasog, Barangay Marilog Proper, Davao City, alas 11 Domingo sa gabi. Sumala sa kapulisan, natulog ang bata kauban ang 16 anyos nga babaeng igsuon ni ini, dihang gitigbas kini. Ang sospek ang mismong amahan ni ini. Nakamatamatod pa ang babaeng anak ug midagan pahawa sa balay. Sa pagresponde sa kapulisan, napalgang patay na sam ang sospek pipila ka metros sa ilang balay. Naiposte dito sa sulod silang balay na igipin dito nga note. Ako rin dito sa note nga atong nakita, pasaylo ako kay imo kong nagbinuang, imo kong gibinuangan. Mo na to nga moto ang motibo nga nahimo niya ang maong krimen. Sumala sa igsuon sa sospek, nakabutyag kuno kini labot sa away nila sa iyang asawa kinsa anaa ng trabaho abroad. Ana siya nga ibinuangan ko sa akong asawa, niya akong mga anak. Wa naman sila ganahig taga sa kuwa, mo to yung inguna sa kuwa. Gikonsidera na karon sa kapulisan nga case closed ang hitabo. Sumala sa Women and Children's Protection Desk o galing lahi na ang nilihukan sa kabanay, mamahimong magpakitabang sa otoridad. Pwede, maski kinsa nga na personal knowledge, pwede din mo sumbo or mo report sa kapulisan or proper authority, pwede sa barangay, pwede sa atong social worker. Kaya naman tayo kana Unified Referral System sa Davao City. Alang sa mga dunay nahibalaan nga pagpangabuso sa kabataan, mamahimong i-report kini sa Kian Gabriel Hotline. Ang Philippine Mental Health Association nagahanyag sab og mental health ug psychosocial support alang sa mga nagkinahanglan ug maistorya. Mamahimong makig-alayon kanila pinaagi sa ilang social media page. Duna sa hotline number ang National Center for Mental Health sa Pilipinas nga mamahimong tawagan. Sara, sumala sa Marilog Police, gikonsidera na nila nga case closed na. Sanglit nag-signify na matud pa ang nahibiling kabanay nga walay laing nibuhat sa maong krimen, kundi ang amahan mismo sa batang gipatay. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.